dong. Paltog TV dong. Paltog TV sa Bitibakal. Dili na saksak. Dili na saksak. Bitibakal. Palit ako. Wapo ni. Hindi nga bakal ba? Oh, ni palit. Dan palit. Ayo. Wapo ni. Uy. Salita ni mas salita. Wapo yung salita. Ayo. Ayo. Okay. Ayo. Ayo daw, ayo. Ayo. Dan palit. Paray sa nagtuba. Ay, naman tuba dito rin. Tuba. Ayaw. Rato rin. Palit na ako sa kuwan. Bitibakal. 6 pesos lang. Yung nagtuba. Wapo na ka nag-channel eh. Ayaw. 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 Ka nag-channel ano eh. Channel. Palit ako sa Bitibakal. Sige na ko ha. Oh, salida eh. Salida eh. Ano ito ba? Saan ito ba? Wap salida oh. Uy, grabe mo din eh. Wapo. Master TV ang salida oh. Wapo mga salida si Master TV. Grabe. Kami sa tuba. Ano tuba ba? Oh. Ay, nag-inom ka? Ay, nag-inom ka? Sa channel ba? Nah. Wow. Dito. Wapong salida. Siutsok salida daw ni. Next namin mix. Next. Pulo na. Pastilan. Ganindot. Salita na lang. Ay. Sounds. Wapo sounds. Uy. Mr. Teves sounds. Okay. Mr. Teves. Bener-bener sekarang salita Ming. Kalima na Ming. Tuba, itu ba? Dan kenapa dah? Benar itu, Pak. Ah.
na. Huwag ko salita, Ker. Huwag ko salita. Huwag salita, Ray. Gwapo salita. Onsi na. Idol! Dito eh. Dito. Gwapo. Saan na to? Makamaster. Ano na pang suot ng makamaster. Sige na yung mga... Kasilan ka gwapo siya kita ba eh. Tara na ito mga kamaster. Tulo ka buk makamaster nga puti makamaster. Unsa ka ni siya. Ito lang. Istro next. Kursi na ako salida. 18 ka salida daw ni. Tapos mga kunindot nga salida. Inrat ito ba? Sige. Kursi na. Kinsi na ito ba? Ay, ba? Salida. Kinsi na ito salida ba? Nahuman nga ba na kamaster. Ito lang siyang timplahan no. Kamaster gamay lang. Huwag salidan. Huwag salidan dyan eh. Hala! Huwag salida. Kapag pagtaro kay kaya Size na salida ba eh. Size. Ha? Kita anta makaganiha dire. Gol. Pakol. Ya, ganinang buntag kita anta ka. Salida? Ha? Salida ka? Sa ni pamilya mo? Lo. Ino, tumakal? Sa? Insan? Nagurakan? So kaya na eh. Bawag salida ba? Ay, ay! Hindi makita, Gol! Hindi makita salida! Agak, dia salida. Disutso, salida na na! Sutso, salida! Tawi! Makita! Tika. Ay, salida? Na? Nag-vlog ko.